Kuya Joshua, papamalagay ka matog. Nakatuog na mga kanta, Ninong. Nakamata ko kay damgo ko ni mama o ni papa. Niya. Nakakuno ko sa hayag ka ng kayang alugan. Inyain na ko gisugat. Nagsulob sila, puti kayo nga sinina. Dong Joshua, katay mong mama at papa, nagpakiramdam rato nimo. Unya, wala tayo nahimo na kay dito rin kutob ilang kinabuhi. Abi ko nimo Dong Joshua, way mo hangtod aning kalibutana, ang tanan mo labay ra. Unya, kitang mga tao, mga matay gyud ta. Nya nung, kung mamatay ko, makita mi ni mama o ni papa. Kanay mo pangutan na Dong, sa akong edad karon di gyud ko katubag ana. Kay wa pay tao nga namatay nga nabanhaw. Gawa sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Naay maayo, mga tuog na lang ta, kay ugma sa Diyos buntag, maninda pa ta. Sige na, tuog na lang.